Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Wala madugay niadto sa Hesus sa kalungsuran ug sa kabalangayan, nagwali sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. Mikuyog kaniya ang napulog duha ka tinun-an og pipila sa mga babay nga naayo gikan sa daotang mga espiritu ug sa mga balatian. Sila mao si Maria nga ginganlag Magdalena nga gikan kaniya gipagula ang 7 ka yawa, si Juana ang asawa ni Kusa nga opisyal ni Herodes, si Susana ug kapid-an pang mga babay nga mitabang kang Hesus ug sa iyang mga tinun-an pinaagi sa ilang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Murag ang atong pagbasa ron og ang salmo makarilit gitang tanan. Sa atong unang pagbasa gisaysay o gipasabot ni San Pablo ngadto ni Timoteo ug nganhi nato unsa kangilad ang mahitabo sa tao nga mahigugma sa salapi. Kamo nahigugma mo sa salapi o wa? Kung may mukawat sa inyong kwarta, di mo masuko. Nabi tayo ni sulti nako nga pare. Siya kanang gisulti ni San Pablo, pader kuwangan man na. Nako nga naman. Siya ningon magod siya, the love of money is the root of all evils. Or ang gugma, pagka mahigugmaon sa salapi, matod pa niya diri, maoy, sa tigingon niya, maoy tinubdan sa tanang pagkadautan. Siya pero baya pader ang pagkawa baya sa daning salapi makapahimo baya natong dautan. Sakto dili? Sakto. Kusga? Sakto. Mga buangon mo. Si San Roque iya man tong gibiyaan iyang salapi nahimo di siyang dautan. Si Saint Francis of Assisi gibiyaan man to niya iyang salapi. Wa na magito si salapi magpakilimos na malanggani nahimo daing dautan. Si Mother Teresa of Calcutta wa na magito siya salapi nagsigi na malantog alagad gikinamot na malanggani hagpat ang uod sa lawa sa mga tao nahimo daing siyang dautan. Sayop na ang argument kay wa man nagisulti dire, wa man sa nagisulti ni Kristo. Mo na nga sa atong tubag sa salmo niingon ra gyud siya, bulahan ang mga tao nga kabus sa espiritu. Sa tito sumpay kay ila ang gingharian sa langit. Kanay manggong gugmas kwarta sama sa inyong gitubag nga niingon mo unsa man say kawaton pa dir, wa man may kwarta. Ang historyaan nato karon dinhi gugma sa kwarta. So ang tao nga dato nga daghag kwarta unya nahigugmas iyang kwarta mahimo na siyang dautan. Ang tao sang kabos nga wa gyud kwarta pero nahigugmas kwarta mahimo gyapon ang dautan. Mangawat man na, manulis man na, maghimo man nagkrimen, mamaligya man nagsyabo, mangurakot man na. Ana, basta nahigugmas kwarta. Pero ang daghag kwarta nga wa mahigugmas kwarta kay kabos ang iyang kasing-kasing ang gihigugma ang kakabos ug daghan siya kwarta di na siya mahimong dautan, mahimo hinuon na siyang manggihatagon ug makalipay sa daghang mga tao. Pila ka buok na minaw aning atong misa diha sa social media. In addition ninyo kay bawo mo pila mag-average og mga 70,000 kada adlaw. Okay, hapit naman mo 80,000 atong subscribers niya, mahatagan man na sila dayon.
niya i-times 2 na nato, average yung mga 100,000 kada adlaw. Yan, nalipay mo na. O ka na, nindot kayo. Mo na, niining naminaw nato sa social media, o niabot na baka nag 1 million, watakibaw, na ay mga tao nga nahigugmas Ginoo, labaw sa ilang paghigugmas kwarta. Mao na nga, pag-ingon na to, maligya tag slot para tukod taaning kapilin ha. Nang hatag dayon, ang uban, mga maid lang, napaganiroy bago nga driver siya habal-habal. Nya iya jud kuno nang gigahin nga ang una niyang biyahe padung adto sa syudad, gikan Bukid Manila. Ang una niyang biyahe padung sa syudad, iyang ihalad para ipalit niya sa slot. Kapalit gi siya 2 ka slots karon. Siya pa der nalipay jud kong na-extend hangtod sa September 30. Kay makapalit patingali kog usa ka slot kutob September 30 kay kada lagi niya biyahe kada adlaw padung sa syudad, unang biyahe padung syudad, iyang ihalad sa kapilinha. Naku pastilag makras ni siya. Di na ni kabiyahe, di na gini kahatag. Unsa say buhatos Ginoo niya, maiya ang gingharian sa langit. Di na importante makapabiyahe pa ba na siya o di na, ang importante naa nimong gingharian sa langit. O kamo dinhing labaw-labaw og jutay income sa driver sa balhabal, nakapalit na mo. Or gasigi lang mo kunahuna para maguni pagparenovate sa akong balay, para maguni sa akong kanang palit big da bagong TV kay dako-dako ang TV na mo gud. Unya kaning niya para ra ba ni pariban sa akong buhok, para ra ba ni sa akong maintenance sa akong naong ana. Basig kana ra gyud imong hunahuna. Or ilisan ra ba ni nako among sakyanan karon kuan sa kay naoy mahal kay nang project ni Father, sus 30 million kadako ana, naarba ko'y palitonon nga 2.5 million nga sakyanan, kaako lang sa ning tigumon. Mao na imong hunahuna ron, patay ka diha, nahigugma kas kwarta. Ang sunod gud nga isulti sa nahigugmas kwarta, ang isulti gamita ko. Tanaw ha, ang isultis kwarta ba, wa man gina magtingog pero ako na lang nang gihunahuna. Muingon ginang kwarta, nahigugma man kanako, gamita gyud ko paglipay sa imong kaugalingon, lipayon tika. Pasag din ang uban diha, kay ako kang lipayon. Amo nay unang isultis kwarta, muna hakop gyud ka kay daghang kwarta, lipay gyud ko ani, pusta gyud ko aning swertres. Ana namang gani na ngayo na kog numero yung tagay kog numero pa der nako unsaon man na nimong numero sa bisag unsa lang numero ha from 1 to 10 unsa na 1 to 0 to 9 nako unsaon man na nimo tubag din siya ay mupatad ko sa kuan pa der swertres niya may nala nanggikan gyud imong kasing-kasing kay makatabang na nako yawa ta lang pader makapalit kog bugas kay kabus ra bagid in taon ko pader dili ba ikaw pader tabang majukas mga kabus din alang ko mangayo nimo og bugas mangayo lang ko nimo og numero. Sige tagaan ta mo og numero. Joke. Akong giingnan Brad ayaw ipamasin ang imong kinabuhi diha sa yawanon nga pamaagi. Ipamasin ang imong kinabuhi o ipahiluna ang imong kinabuhi diha sa Dios nung pamaagi. Wa man tabuhias Ginoo pinaagig sugal, gibuhi ta niya pinaagig mga maayong hiyas, ang pagkamaampuon, ang pagkamakugihon ug ang pagtinarong, labaw sa tanan ang pagkakontento kun unsay naa nimo. Mo nagingon San Pablo, daghan ron mga tao nagahuna-huna nga ang relihiyon makapadato, munang siging lalis ron ang daghang gatukod og relihiyon gasigig lalis. Lahi kayo ang Katoliko, ang ato bang simbahang Katoliko ba, lahi kayo kung imong subayon ang history, wa gyud ta magtukod og relihiyon aron makiglalis. Unsa man aron magsangyaw. Unya kung patyon ang ato mga magsasangyaw sama sa mga apostoles, kung patyon sila, okay rasad, di gyud makiglalis, musugot rad putlas liog, ilansang sa cross og batuon hangtod mamatay. Giingnan niya Timoteo ni San Pablo nga
Pagbantay gid ha, nga magsigi na lang muglalis, magsigi mo og contest og kinsay nakasabot ni Dios pulong sa Ginoo, hangtod na lang Ginoo, din agid noon ninyo masabtan ang pulong sa Ginoo. Mo na karon siging lalis. Pare anang magsigig ingon nato, Pader, nganong musimba mamo og mga rebolto? Nako, kinsa man ka? Pila imong edad? Ini siya, 20 akong edad. Niya, naglibog jud ko, Pader, nganong magsimba tag rebolto? Katoliko man ko. Nako, kanang pangutanaha, kay babae man to siya, nako, kanang pangutanaha day, mga 4th century, ngari sa 15th century, gisigihan na nagdiscuss, gisigihan na naugtubag, maurag yapon ang pangutanaha hangtod karon, hapit na lang matapos ang kalibutan, maurag yapon ang pangutanaha, kadugay na anang gitubag. Nganong di man kasabot, kay gusto ragyog lalis, dili gusto og kamatuoran. Maurag na. Nya mo na yung San Pablo ay mo pagsiglalis, tumana hinoon. Nya sa may gisulti karos Ginoo, ayaw gyud higugmaa ang salapi. Ay napakiglalis ana. Kay ang salapi mulaglag nato, matud pa din San Pablo, maghatag og daghang mga kagulanan kana mga taong nahigugma sa salapi, kusmod kay nag mga naong. Lingi anay mong tupad. Lingi nga di manggay mo mulingi kay kanang nahigog magsalapi, tikig kay nagliog di nakalingi. Magsigir na nag-anay na imo sangpit bungol kay saan sangpit na mangayo sa nero kwarta bungol nya pungkol di man nila katunol. Sige lang nag-ana, ako mo na magulanon kay na sila. Bisag naa sila 100,000 na kwarta, mawad-an lang nag 20 pesos kay ilam ginang ipon una sila matuog. Kay nahigugma sila sa lapi, ilagin ng ipon, mag-uol kay na sila mawadag 20 pesos, pasangin lang din ilang mga anak, niya kusion dayon, latuson, kay nganong nangawat og kwarta, bisang gugwa mawangawat, nalipat lang siya ba, nahog, napasok nga to sa ilawom siyang katri, ang gilatos ang iyang anak, kay gipangita ang 20 pesos. Ambot og tinuod ba tong dihay ni istorya nako, ato-ato ra niya, di lang sa kumukuha lang niya. Na ako no'y pari ba namatay niya ni kalit magkamatay kay giatake niya kanang kwartos pari basta mamatay gani na siradaan man nagditso nang ipadlak yun ba kay magkagubot o niya pag-abli na ron sa obispo kay niabot ng obispo ba giablihan na o kayon mo na tanan ang kanang kwartos pari mubutang ako nanagana ko sa ako basig ba ukayan o niya to dito na maghuna-huna jud basta mamatay puro kalit ana igukay sa obispo unsa kay makitaan. Nisulti ang ilang kanang tigatiman ba sa housekeeper ba nga kadto kunong paria di gyud magpalimpyo siyang kwarto, wa jud kuno siya kasuway nga gihangyo siyang molimpyo siyang kwarto, siya ra gyud ngadto siyang kwarto mo to nga misteryoso kay itong iyang kwarto. Ug tuod man pag-abli na ron sa obispo may kay pagka-arrange ang bedsheet, di ilang giukab dayon ang anang bed ba tan-aw kuan sus ilawom sa iyang bed didto gihapnig ang kwarta kana mga bills nga binandol ba iya ding higda-higdaan ingon sila pero ako ko kaila atong paria was ko siguro daot ba lang to kay kami mga pari di bagin mi maghigugma ng kwarta mangulikta lang mi bitaw nahigugma mis pagpangulikta pero wa mi mahigugma sa kwarta ang among higugma ang pagpangulikta aron among ipanghatag ngadtos mga nanginahanglan. Nganong madudahon man kay mong mga naong mo tan-aw na ako di man mo muuyon tanawa hasta kami inyo ming hunahunaon nga ingon ana. Nabitay ni ingon ako nasi nang utanan ako pader og ikay akong pangutanon pader kadtos Judas pader ba na langit o na impyerno. Na kung anong interesado man kang Judas. Isa di ba lang ako lang ba mutana lang ko nimo na langit to na impyerno. Ingon din ko wa ko kahibaw. Si Kristo ray nahibaw pero akong basihan ang akong limitadong pagpanabot na impyerno gito Judas.
kay nagbudhi man siya ni Jesus. Sa ako ng limitadong pagpanabot, pero ako kasabot ko as Ginoo sa ako pa dir, di jud ko motuo nga si Judas na impierno. Ngano man, ingon din siya go'y nakapasikat ni Jesus. Kay guwap amalansang si Jesus sa krus, di mo sikat si Jesus. Oy, unya, si Judas go'y nakapalansang niya sa krus, mo'y nakapahimong natuman ang iyang misyon sa kalibutan, tungod ni Judas. Kaya na ako na sa kasulatan, na kinahanglan siyang budhian. Di si Judas yun mo'y nakapahimong malampuson. Ako, time sa brad, mura man kog na disturbo ni mo, basig mo biya na kus pagkapari ani karon. Anya kay kami mo eskwela biya sa mig pilosopi, nga gigamitan sa nakog pilosopi, nako time sa hatarong mo sa ni nato pag istorya. Kinsay nakapasikat ni Jesus? Siya si Judas. Nako basig na bali. Basig ni sikat si Judas tungod ni Jesus. Sa inyong tanaw, hay may sakto ana, nisikat si Jesus tungod ni Judas o nisikat si Judas tungod ni Jesus? Sige, ulo-ulohig ko ninyo. Si Jesus, bisag wapas Judas, sikat na, oy. Bisag wapas siya budhiing Judas, libuan na katao ang magsigig sunod-sunod niya. Ugwa sa gyoy plano sa Jesus nga ang iyang gipili nga 12 ka apostoles, ang usa mo budhi niya. Ang plano ni Jesus, silang tanan magsangyaw sa maayong balita ug magpapahawa og yawa. Pero nganong gitugot man ni Jesus nga masudlag yawa si Judas aron matuman ang giingon sa mga pulong sa Ginoo kay kamatuoran man gyud nga ang gugma sa kwarta tuburan sa tanang dautan. Di mo ila, bisag apostol pa ka ni Kristo, bisag pinili pa ka ni Kristo, basta imong tugutan ang gugma ni mos kwarta nga mo'y muhari, magbudhi gyud kas imong Ginoo. Muna ayaw mong kumpiyansa, sige mong simba dinhi, sige mong simba, mo serve pa mo diri, kuyog aning nagwali, niya nahigugma mos kwarta, mahimo gyud kang yawanon. Oh, kamo gasigig simba dinhi, kamo sa diyang nagsigig paminaw aning akong online nga wali, niya nahigugma lang gyapon mos kwarta, patay mo mahimo mong Judas mubudhi tas Ginoo tungod sa atong gugmas kwarta. Oh, kontrahon nato ang Ginoo tungod sa atong gugmas kwarta. Kay ang kwarta lagi moingon gina gamita ko para sa imong kaugalingon. Bitan na magsikugwali dinhi kanang inyong mga koral iirog na sa buang ka ako ni. Ana. Di ba mo man atong rason? Ngano kun taon? Ana. Kanang inyong mga tanom, hala ipanghatag na ngadtos nyong silingan. Ngano gud ako ni? Ana dayon. Kakuha mo na? Nya sige mo simba dinhi. Uy. Mao na. Muna wa mo ila bisag apostol pa sama ni Judas nga special yung gipili sa Ginoo. Wa to pilia para magbudhi. Gipili tos Ginoo aron mutuman siyang kabubuton ni supak man. Niyo si Jesus. Wa gid way ilhon ani. Muna kita magbaamping ta. Paminaw na to si San Pablo siyang instructions. Sundo nato ang mga babae sa Jerusalem kaning gihisgutan sa ebanghelyo nang ilang katigayunan gigamit nila pag-alagad ni Jesus, pag-alagad sa simbahan. Ang katigayunan ialagad nato simbahan. Nasa iningon nako nga usa ka pari, Father, nganong ning dawat man kaanang pagsulisit ikay chairman anang fundraising sa kapilinha nga wa man gani ikay labot pag desisyon nila ana, ila raman na ang dungog na ila raman nga ikay hago kayo, inyong parokya hago kayo nya wa pag yun mo inyo kasunan ka ng dakuan ng kwartahan na rong imong nakuan niya wa kay imo na sige ngong wa ko yako. Di ba ang ikaw mo kanubig sunan ka ni pila na ni atong na nakuan karon 17,907 slots na ang nahalin. Pakpak tas Ginoo
Nya ang dinhi sa ato lang ang nisod nga atong naihap 16,999 nya ang nisod dito sa Tres Pastorinhos Foundation 908 slots. Ang sa ato 16,999 nya i-remit gini nato tanan ngadto to the last centavo. And this is 16,999,000. Ang kaasugot man kana. Nako pwede pa mangganig punan. Nga naman, tungod kay simbahan man itong gialagaran, wa may kalainan ang San Vicente Ferrer Parish ug ang kapilinhang gitukod sa Archdiocese kay ang parokya natukod aron mo serbisyo sa simbahan nga mao ang Archdiocese, ang local church dinhi sa Archdiocese sa Sugbo. Ngano gud taong padayonon kuning akong projects dinhi sa parokya kung sangpiton ko sa Archdiocese pagtabang nini or akong lainon pagsulti basin sa akong pagtabang ani matuman ang akong project sa parokya. Ang saman sakto dili kun mo hatag mo. Sige na, nindog na ta. Mga igsoon, nagkahiusa kita isip mga anak sa Dios, busa isip usa ka lawas ni Kristo, atong dadon ang atong panginahanglan uban sa kabus nga mga kasing-kasing. Moingon kita, Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo ug mga kabarian nga ang Ginoong maglig-on ug magamping kanila sa kanunay. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Alang kanila nga nag-alagad kanato diha sa katungdanan nga publiko nga andam silang moalagad sa katawhan diha sa ilang pagkamatinud-anon ug pagkamahadlokon sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanang mga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadugganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Alang sa atong mga igsuong nangamatay na nga iuban sila sa pag-ihap sa mga santo sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. O Ginoo patalinghugi kining among pagampo nga sa mapaubsanon nga kasing-kasing among gituboy nga naha kanimo diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.